Nataw si Mama sa Bulgaria niadtong 1922 ug sa unang bahin sa katuigan sa 1950 nibalhin namong pamilya gikan sa Germany ngadto sa United States. Sa New York mi nagpuyo ug didto nakakaton si Mama sa kamatuoran. Mao pa tong panahon na nga nakakapot ko og Biblia ug gibuksan dayon nako ni sa Pinadayag kapitulo 21 ug ang nakapainteres gyud nako mao kanang giingon nga wala na unyay sakit, kaguol o kamatayon. Kung ang usa makakaton sa kamatuoran, gusto gyud niya ning i-share sa iyang pamilya. Di gyud nako mapugngan ang akong kaugalingon sa pagsulti bahin sa kamatuoran. Kon sa unsang paagi, di na sila mag-anto sa pagdaog-daog. Di na sila magsakit o di na gyud mamatay. Tungod ini, gusto gyud niya nga adunay inimprintang publikasyon sa Bulgarian nga pinulungan. So mihangyo siya sa mga igsuon sa Brooklyn, diin siya mismo ang mitanyag sa pagtranslate sa ubang literatura sa Bulgarian nga pinulungan. Gitugtan siya sa mga igsuon ug gisugdan niyag translate ang pipila ka tracts. Ang Bulgaria kaniadto sakop sa Iron Curtain nga usa ka komunistang nasod. Ang mga basahon bahin sa Dios ug sa Biblia gidili sa maong nasod. So di gyud ni pwedeng ipadala. Busa dihang ready na mga literatura, sikreto kining ipasulod sa nasod. Usa ang among pamilya sa miboluntaryo sa paghimo ni ana. Musakay mig-train paingon sa Bulgaria. Daghan kay mi og bagahe kay matag adto namo sa Bulgaria. Mo istar mi didto og mga 2 ug 3 ka bulan. Sa mga bagahe, magbutang mig mga literatura. Dito sa Bulgaria, lisod o peligroso kaayong magdala o gidili nga mga literatura. Nahibalo sila nga doon na may dala nga mga literatura o mga tract. Nahibalo si Mama nga inspeksyonon gyud mi. Amo dayong habuaon ang mga literatura nga among gitago sa mga bagahe o gibalhin namo ni sa gamayng bag. Ang dili namo masulod sa gamayng bag sama sa wapamapilo nga mga tracts among iipit sa among mga coat. Naglibog yun ko kung unsaon pagtago sa mga literatura aron di ni makitaan. Kay kung makitaan ni nila, siguradong silutan mi. So dihang inspeksyonon sa mga gwardiya ang among mga bagahe, ila ni bungkagon ug dili nila ni hipusog balik. Maong si Mama mingon dayon, "Moadto ko dito ha, kay akong hipuson ang inyong gibungkag." Ug motubag sila, "Okay." Akong kuhaon ang mga tract nga giipit diha sa akong coat. Og ako kining ibalik diha sa mga bag nga natanaw na. Dayon, ang nahibiling bag nga ilang inspeksyonon, mao ang gamayng bag. Unya, ang gwardiya miingon, "Gamay raman kayo na nga bag. Wa may masulod ana diha." Ug iya kining gitunol namo. Ang tao nga nang rikisa gikulbaan kay nahibalo siya nga doon na mi gitago. Pero wa gyud siya nakitaan. Sa paglabay sa mga tuig, dihay-biyahe nga nag-inusara si Mama. Nakitaan sa mga pulis sa border sa Bulgaria ang mga basahon. Gidakop nila si Mama o gipriso. Kapig 2 ka semana nga kada adlaw nilang gisukit-sukit si Mama. Wa madugay, nausab ang hunahuna sa gobyerno sa Bulgaria ug may desisyon sila nga kay di man taga Bulgaria si Mama, ilan na lang siyang i-deport. Hangtod karon, dasig gihapon kaayo si Mama sa pagsimba kang Jehova. Permi siyang mutambong sa mga tigom, mangandam para ini, magbasag Biblia, ug dasig siya sa pagsangyaw. Ang kamatuoran nakatabang kayo sa akong kinabuhi. Gamiton ako ang akong kusog, hangtod nga mabugto ang akong gininhawa sa pagpahibalo sa iyang kabubuton.